hapon sa tanan. So ako si Mrs. Virginia Celestial. 37 years na ko diri sa Katumbalong. Sa una is kapitan pa na siya, si Mayor. First kagawad pa din naghimo siyang kapitan. Then para sa ako dili lang ni kay para sa ako ala kundi para kanamong lumulupyo diri sa barangay Katumbalong. Which ang pinakadako gyud nga kumbaga benepisyo ang nakuha sa among barangay is ang Eskwelahan High School. Grabe gid ang sakripisyo ni Mayor ana sa una pa lang sa kapitan pa siya nga matukuran gyud og high school diri sa amoa. Kay para sa mga kabatan-unan nga nag-eskwela sa una high school Valencia pa baya. So mag-commute pa. Ako gani na pa koy utang sa commute ana siya sa ako estudyante sa una. O din ang usapod nga pinakadako pod nga na benepisyo sa barangay Katumbalong is ang dalan. Kay sa una kung magninang ka sa kasal, kinahanglan magchinilas kagikan diri. Dito na ka magsapatos pag abot sa simbahan. Kay grabe gyud ang makaagi ang sakyanan pero dako ra kay diferensya sa pagkakaron. Tungod kay karon bisan maghil kagikan diri paingon dito sa Valencia, dili na ka mapiskan og lapok. So mao na siya ang pinakadako gyud sad nga benepisyo nga nakuha sa barangay Katumbalong. Farm to Market Road, labi na gyud karon kanang sige bitaw og kanang baha. Ang flood prone area gid diri sa amo is puro 4 din puro 7. Ang mga uma diri once magbaha na damage gyud. Pinagi sa iyang tabang pod nga nabuhatan siya og drainage canal. At least maabot man ang mga uma pero dali ra siya mo drain tungod sa kanal nga nahimo. So usa pod na siya ka dako ka benepisyo sama namo nga mga mayukmok nga mga lungsuranon, mga magagmay mag-uuma. So dako kay na siya og kanang maayong nga kanang benepisyo nga among nakuha. Dako gyud kay migpasalamat kang Mayor. Tungod kay tanan halos nakatilaw gyud sa maayo niyang pagserbisyo sa hospitalization, medical assistance, gikan sa pinakagamay nga kanang hinabang hangtod sa pinakadako. O natagamtam gyud na sa taga diri sa amoa. Pero dako na kay siya nahimo para sa barangay Katumbalong. Just ang ginalantaw ni Mayor Manggol. Dili kay kanang pangkaugaling kundi pangkalahatan kumbaga, pangkalahatan gyud. O dako gyud kaayo. No, mapasalamaton gyud kaayo ni sa iyaha gyud kay halos muduol sa iyaha wala man ko makadungog-galunan na siya gibalibada. Tanan makatagamtam gyud sa iyaha nga kanang benepisyo sa iyang serbisyo kanang matinud-anong pagserbisyo kumbaga. Siguro na mga pipila nga dili dayon mahatagan gyud insigida tungod kay dili man pud na iyahang kwarta nga kuoton lang dayon niya din gihatag niya sa imo di ba. Pero mostly gyud kumbaga sa 100% murag makadawat gyud sa ang tanan-tanan mga tao nga muduol lang sa iya. O mauna siya ang pinakakuan ginahanglan. Kana yung high school, elementary. So daghan kay siya nahimo nga kaayuhan diri sa among barangay. Dili lang kay sa ubang barangay, kundi dili pud sa among barangay. Grabe ang benepisyo nga nadawatan sa barangay Katumbalong. Lugar mo kay namo pud baya nga ang mayor nato is taga diri sa amo. Which is dali ra pud kay namo siyang maduulan. Kumbaga dili na ni pliti pa mo ato Valencia kay mga yung tabang sa iya. So diri na lang kay makaduol man di sa iya. Bisag unsang oras. Bisag ang tagalaing barangay gani pagmuanha diha. Bisag sayo sa buntag. Ubakod man gid siya para sa mga tao. O diha ra sad ko bilib ana sa iya nga mayor kay ngano kumbaga kanang approachable gid siya. Dili siya mabilig tawo nga tubangan. Dili siya mabilig tawo nga tabangan. Sa gani may mga time nga kanang gusto siya mo pahulay pero pag makita niya ang tao na kinahanglan gyud mo bakod gyud siya para matubag na gyud sa mga. So kana na siguro salamat gid sad kaayo sa time nga inyong gihatag. Salamaton sad mi kaayo kay Mayor. Last term naman gid niya pero kami mapasalamaton gid kay kung pwede pa lang i-extend gyud on ta. Dugangan pa ang mga tuig nga daha pa siya. Kay kabalo ko nga daghan pigid kay na siyang plano para sa kalambuan gid sa dili lang sa syudad sa Valencia, so dili sa kinatibuk ang barangay.